Atong gihimo ang atong first Bisaya Gyud Youth Camp na gipahigayon sa nindot og Tiada kaayo nga Kumaykay River Farm sa Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon ni adtong October 23 ug 24. Din ato silang nakauban, ato kining tan-awon. Nagpahigayon og duha ka adlaw na youth camp ang Bisaya Gyud sa Kumaykay River, Dahilayan, Manolo Fortich sa probinsya sa Bukidnon niadtong Oktubre 24 ug 25 nagitambungan sa mga sangguniang kabataan leaders ug student leaders gikan sa lain-laing lugar sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon. Tumong niini na malambigit ang mga kabatan-unan sa advokasya na giduot sa Bisaya Gyud sa paghatag sa mga kaigsunan natong Bisaya nga nanginanglan og atensyon medikal ug pagkaon, ilalom sa Operation Tabang ug Bond Paper Gift Project na dakong tabang sa mga magtutudlo ug estudyante. Gawa sa pagambit sa mga kabatan-unan sa atong advokasya, nahatagan sadta og panahon na madungagan ang ilang expectations sa atong programang Bisaya Gyud aron mahatagan og tingog ang atong mga kabatan-unan sa pagpanindot sa atong programa. Naning program sa Bisaya Gyud ang bond paper giving sa matag eskwelahan nato kay dako gid kay sang tabang sa atong mga magtutudlo. Labi na gayud nga atong gi-adapt ang new learning of information sa paghatag og modality sa atong mga kabatan-unan karon, labi na sa atong mga tagsa-tagsa ka mga lugar nga dili pagyod naay mga internet connection. So kaning bond paper giving kay dakong tabang sa atong academic institution. And my expectation about this vision of bond paper gift giving and outreach program is mas daghan mig matabangan nga mga tao, especially those less fortunate people. And apart from it, we can also inspire other people to do the same, even sa imong small actions or big actions. As long as you can help other people, you can inspire, influence, and empower not just all the youth but also all the people and sa mga especially sa Bisaya Gyud. Kadungan sa maong programa, nagpahigayon usab og election of officers aron magsilbing tagdumala sa kapakanan sa mga kabatan-unan sa programa sa Bisaya Gyud. Diin gilauman na aduna pay mosunod na proyekto para kanila. Kabalo magitatanan na kita patanon ang pinaka-responsibilidad nato ay ang atong pag-eskwela. Og dara magsugod tanan ang atong pagbag-o sa atong komunidad, sa pagtabang sa atong pamilya o kita dili kita kapuyan abot kabot sa atong pangandoy kung unsa man na. Kaya ang problema wala naghihatag sa tuwa kung dili nato kaya. So akong message para sa youth, dapat nato i-develop atong sense of purpose to share our skills and talents and to share our ideas and insights to help build and to inspire each other to build a strong bonded relationship. So thankful tayo ko sa Bisaya Gyud for acknowledging me, my skills, and my talents para mag-serve sa akong fellow youth. Daghang salamat. We are an example to other people. We are a role model. In that way, mapakita na mo sa ilaha kung unsa gyud mi nga mga kabataan, kung unsa ang naa sa amua nga pwede na mo ma-share and maka-inspire to other people. My message to all the youth is to be open-minded. Kaya if kita manggod mga kabataan open-minded, we will be able to learn a lot of things. We will be able to explore new things, adopt experiences. So kana nga way, daghan tag ma-inspire, ma-empower nato sila nga to join this organization nga unsa gyud ang ilahang tumong para makatabang ta sa uban tao. Dako ang pagpasalamat sa Bisaya Gyud sa atong mga youth leaders sa ilang gigahin na oras sa atong unang youth camp. Ug tungod niini, ato silang gihatagan og Certificate of Appreciation ug face mask. Unang lakang pa lang ni, tungod ang Bisaya Gyud, gikalipay ang pagdaghan sa kabatan-unan na gustong malambigit sa atong advokasya sa pagtabang sa atong mga kaigsunang Bisaya. Daghang salamat sa mga kabatan-unan sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon na atong mga bag-ong kapartner sa paghatag og serbisyo publiko diri sa atong programang Bisaya Gyud. Unta mas daghan pa ta og matabangan.